Ako'y pangutana sa imo ah. Usay mo ikasulti sa Pumba o sa Ginamos. Asa sa ilang duwa ang makahiblad? Ang ginamos. Ngano man? Siling ka na siling ginamos. Ay, blood ka mo dito eh. High blood yung pinuminti. Tata ba ang... So asa magiging mo na pilihan ang Ginamos yun? Ang ginamos ay karoon ka ng ginamos. Salamat sa imong pagtubag kay Ginamos gid imo ah. Dinisag ko sa laing mga kasigpit sa barangay. Mangutana sa kudre sa barangay 5. Ay ma'am, may buntag di ako karon nag-survey bahin sa duha ka butang unsay maka high blood, humba ma o Ginamos imo ah. Kanong humba man? Kapok man. Okay, salamat kayo sa imong pagtubag mama. Sir, mangutana lang ko ba? Isa ka survey bitaw sir. Kung asa kuno ang makapa-high blood, Pumba ba o Ginamos? Ano man sir? Sir, may buntag, nalang ko gamay nga survey bahin sa duha ka butang bahin sa Ginamos o Gumba. Unsay mong ikasulti sa duha ka butang? Asa ang makapa-high blood sa ilang duha? Maka asin siya, asin. May alat kayo, alat. So salamat kayo sir sa imong tubag nga ang makahatag og high blood katong asin. Salamat sir. May buntag kaning mangutana lang ko ba? Doon na lang ko survey dahil sa duha ka butang. Unsay mo ikasulti sa Ginamos o high blood? Asa ang makapa-high blood sila mo? Mangutana ko ba? Kung saan makapa-high blood sa mga tao ng klases pagka Pumba or Ginamos. Ano man? May ka na ikaw. Suko na sir. Anong Ginamos ng suko? High blood na yun. Kami survey karon nga ngutana lang ni ba? Asa ang makapa-high blood sa tao, Pumba o Ginamos? Gano man? Ganong Ginamos man ma'am? Salamat sa inyong tubag kay para